Nausab sugod karong adlaw ang quarantine classification sa tulo ka probinsya sa Davao Region. Lakip ang usa ka lungsod sa Bukidnon. Kini base sa ulahing kamaduan sa IATF. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gikan Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ, mapailawom na ubos sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions ang Davao del Norte ug Davao de Oro, samtang ang Davao del Sur ipaubos gihapon sa GCQ sugod July 23 kutob July 31 karon tuiga. Kahinumduman nga mihangyo ang Davao de Oro sa National IATF nga mapailawom sa GCQ ang ilang probinsya. Busa gikatakda nga mapakanaw og executive order ang mga probinsya kalabot sa guidelines. Mula July 23, 2021 hanggang July 31, 2021. Nasa ilalim din po ng GCQ with heightened restrictions ang mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur na dati-rati po ay nasa MGCQ. Galing naman po sa MECQ, Davao de Oro and Davao del Norte ay mapapasailalim po sa GCQ with heightened restrictions. Ang Davao del Sur po na dati po ay MECQ ay mapapasailalim po sa GCQ simula po ng July 23, 2021 hanggang July 31, 2021. Now, kinakailangan po lahat ng biyahero na papasok po sa ating bayan ay magpakita po ng katunayan. Samtang gipailawom gihapon sa GCQ with heightened restrictions ang lungsod sa Manolo Fortich sa Bukidnon tungod sa taas nga kaso sa COVID-19 ug pagsulod sa Delta variant sa Cagayan de Oro City ug Talakag, Bukidnon. Magsugod kini karong adlaw hangtod Agosto 6 ning tuiga. Buot sa LGU nga mapugnan ang paspas nga pagsaka sa active cases sa syudad nga naa na sa 195. Magpadayon gihapon ang pagpatuman sa curfew sa lugar ingon man liquor ban. Ang ato ang barangay mga kausaban is ang ato ang katong mga religious bitaw nga gatherings. May mo na 10%. And then wala tayo mais, meetings, incentives, mga yan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.